Moabot sa 145 ka mga person deprived of liberty kun PDL sa Cebu City Jail Female Dormitory. Ang malampusong migradwar karong adlaw pinaagi sa Alternative Learning System kun ALS nga programa sa Department of Education kun DepEd. 37 niini mga elementary graduate samtang 108 mga junior high school. Kauban nga mapasigarbohong misaksi sa graduation ceremony sa mga PDL. Ang ilang tagstagsa ka mga pamilya nga mo'y nagsilbi usab nilang inspirasyon sa ilang paglampos. Matod sa warden sa pasilidad nga si Jail Superintendent Stephanie Salazar nga ang paglampos sa mga PDL nagpakita lang nga bisan sa ilang ipangatubang sulod sa pasilidad, wala gyapon sila mawad og paglaom nga mohuman sa pagtungha. Mga DepEd ug BGMP personnel ang nagtambayayong sa pagtudlo sa mga PDL. Sa ilang tagstagsa ka mga klase sumala ni Salazar. Blended learning ang gamit nga paagi sa DepEd ngadto sa mga PDL. Bot pasabot niini adunay face-to-face o adunay asay modular nga klase. Gisubay ang ilang kurikulum sama sa kurikulum usab sa mga tunghaan. Din usa ka tuig gyud ang klase. Pagpasabot ni Salazar nga sa higayon nga makagawas ang usa ka PDL, hayan ilan na unyang magamit ang ilang nakuhang diploma sulod sa pasilidad sa maayong paagi nga ilang madesisyonan. Dugang ni Salazar nga ang pagtungha usab sulod sa pasilidad sa mga PDL dako og matabang sa ilang rehabilitasyon. Hinungdan nga ila gyud nga giawhag ang tanan sa pagtungha. Karon nga aduna na sila mga graduado sa junior high school. Hayan gikatakda usab sila nga magbukas og senior high school karon nga school year. Yes sir, ang Department of Education kay nag-provide og ilahang gitawag na mobile teacher. So naay usa ka teacher na moari mo conduct og klase sa ilaha og nasad tay mga BGMP personnel na mga mo assist pod nila kana sila kanang mga personnel na sa gawas pod kay before sila nasulod kay mga guro sad. Mao na among gipaningkamutan na unta before sila mabalik sa ato ang community no kay naagyod kausaban sa ilahang kinabuhi og unta magpadayon sila sa ilahang pag-eskwela inigabot nila sa gawas og mabag-o ang ilahang naagian. Gidayeg sa Regional Director sa Bureau of Jail Management and Penology kun BGMP 7 nga si Jail Chief Superintendent Neil Abiso ang nakapot sa mga PDL bisan pa man sa limitasyon sulod sa pasilidad. Usa kini ka remarkable nga achievement, usa ka sulundon nga programa para sa mga tao nga medyo wala mahatagi sa igo-igo nga panahon, igo-igo nga swerte para makuha nilang ilang tagsa-tagsa ka diploma sa gawas. Pero dinhi natagan sila og sugod o first step sa ilang pagkabot sa ilang tagsa-tagsa ka pangandoy. Human sa graduation ceremony, usa ka sayaw ang gidalit sa mga PDL ngadto sa mga kadagkuan sa BGMP ug DepEd. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.